Ay, kaon na kita diri lagi. Ay mo kabay lang mo sa kuha. Kaon mo kayong gusto. Gusto man kana. Gusto na po kayo ko. Ulawa na. Yung lagi ulaw diri. Away wala kay gusto mo kay bay. Hindi na ikaon ni. Binuang man ang mga pre. Wala kay banay diri pre. May lagi pagkaon lagi diri lagi. Ang mga asa man. Ulit na lang. Klaro bro. Turo na dito. Turo na dito pagkaon lagi. Load gina. Na. Load na. Hindi ikaon mo kay gusto. Gusto mo kuha, busog mo. Gusto mo. Kaon ko. Oh. Kita ma. Tingnan ka mo nga. Makakaon lagi dito. Kung kuha mo. Oh. Gusto ni kay bay. Dali mo dali. Lagi na tamo kuha mo sabay sa mo. Ako ari mo kakaon. Tayo. Okay ka ni? Tagay. Wait, tagay. Ikaw na yan, tuman din. Gusto mo bay? Abi, abi yun mo. Kaang uma ah. Gusto ni kaya. Kaon mo. Ay, kamu ka. Mali, itawag mo dahil pre nga. Pagkaon. Tawa butog mo. Ay mo ah. Huwag mo lang sabay sa kuha. Di ba? Kaon yun. Kami ngayon. Nadagan pa dito pre. Dagan po. Baktas-baktas sa tadi ah. Kita na nagpagkaon. Tayo, sabay lang si mga pre. Pinaram din. Kaon yun. Nakaway lang po yun. Doon kayo. Tagan pa dito. Kasi yung pagkaon ito. Dito kanya pre udah kami ikaw. Dagan naman yung mga tao ni akong mga parin sa dili nga gidagputan. Ano yung manang gipangkaon ang akong gipamputan nga halad dire? Sa naging mo yun ang mga unod para para sa inyo ha? Kakita rin kayo na. Mga parin di man ako ni ano? Inyo ka nagtira na para sa inyo ha? Hindi mo lang ulitin. Asa man mo nakaparinti ana? Ang mama niya, among nanay. Sa nanay nga umagan mo kaila sa inyo ang mga dagway? Dilagay mo na ano. Dilagay na kaila. Dili mo na kaila kay ano ila-ilang pa mo anang wala naman ha? Itaga kami yan eh. Wala na mo tangan kay para na sila gihalad lang kuna kay isa ka tuig kay isa lang ko makaari sa ila ha? Karon kami nga rino. Kita man naman eh. Nawan mo kayo kanya. Kung Kung ba? kayo, Kung nangin gutom kaya. Asa man mo gikan? Nagipagutong man mo? Wala may mga pamilya. May mga trabaho ko ni may mama. Wala mga dagko mga lawas niyo o mga trabaho? Wala may mama. Pula na lang kaya. Pula na lang eh. Kamu na yan, kuha nila sa kung ginabutang ng mga halat. So, nagpalit na gani kong kandila, ha? Yawa ninyo, no? Nagpalit na gani kong kandila. Inyo na rin kung una na nang gipangutang diri ang halat. Abi nang inyo ang gipangkaon din. Mga, inyo ha kung giunahan nga. Nakitaan ko ni kagani ba? Palit gani ko kong kandila. Kaya aron ingnon nga, ako ang gini palit kaya gipalagputan. Kaya aron ako yung makasulong. Eh, gutom kayo ah. Masaktan ko sa tagkiya. Ang kaya! Mula ka? Amoy nagurot diri ayo. Nang makaon mo tay. Siguro na imong kuan. Di man siguro na imong kuan. Ikaw man siguro na imong kuan. Ang nga! Ang Gutom po na ikaw Di man siguro na imong kuan siguro. nga! Asikat. Gutom po na ikaw. Gusto mo pud kang kuan. Ang sila! Wow, ha? Uy, mga batasan ha, giuwihan ko ninyo. Klaro di ay. Na ba si pagsabihan. Kaya pa sa iyo do parin tina. Di ni ako na. Kaya mo din na parente. Nakauna-una pa mo. Dahil pa kayo gutom na ang taba. Gutom eh. Bahala mo diya ha. Gutom po na ikaw. Uy. Buwan naman ang amo man kami may nakauna diri. Ano? So, Klaro. Ura mo nga, ura. Kanina ka lang po. Wala ang buha. gutom po na ikaw dahil. Mga na si kundi ay. Hoy, hoy. Putrong puday kang patay gutom. Ano nangilog man ka sa ilaha? Ako man ako ano. Pangatak po daw diha. Labaw po dahil. Labaw po dahil. Video dahil. Labaw po dahil. Ala, kamo rin gusto mo kaon. Uy, klaro. Tanan mo dito di ay. Tanan. Ganun wala natin nagsinabot. Isa-isa May naman tayo. Patay gutom. Oh, isa-isa tayo ni. Wala ka na malagkot ko. Bibi kayo gutom mo kayo. Ayo. Gutom po na ikaw di ay. Pareham di. Ang